kabuntagon mga igsoon, dako kay pagpasalamat na usag-usa sa tuwa tungod kay ang Dios tagapakamaayo sa tinuod nato kinabuhi. No? So igsoon, sa dili pa muna ko dalon sa teksto nga mo'y mahimong uluhan niining kabuntagon nga mo'y akong ipakig-ambit kaninyo. Magaampo sa mga igsoon. Amen. Ang atong iduko ang atong ulo. Dalay ko og mahimayaon ikaw Dios nining kautlohan Ginoo. Salamat sa imong kaayo bisan pa sa kagabion nga among nabatunan nga kaayo gikan kanimo ug hangtod nining mga takna o Dios. Amen. Nagadayon ug nagapasalamat kami nga na kanimo sa dakong kadaogan nga among nabatunan gikan kanimo Dios. Yes, Lord. Mo'y akong pag-ampo kanimo o Dios nining luyoning artal sa grasya Ginoo nga among mapamatud-an ang imong mga pulong nga ikaw nagapakamaayos sa matag usa. Amen. Amen. Magapatalingho kami o Dios nining mga pulong nga kini sa among pagpamauli nga among mabatunan ang kalinaw ug kahusay sa among. Hallelujah. Yes. Amen. Munagi ako Dios sa imong gahom nga kining kining mga mensahe o mga pulong karon nga among patalinghugan nga among ikinabuhi diya sa matag usa. Yes, oh God. Kining tanan atong ipangayo ug pasalamatan pinaagi sa imong buhi nga Dios, sa imong anak nga mo si Kristo Jesus nga buhi. Kining tanan mong isalig sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So igsoon ako sa dili pa gud ako ni basahon. Sa daghan nga mga katuigan igsoon, niingon gud ko nga kini hilumutan na gud ni. No? Hilumutan na gud ni. Dili lipong o tin-aw nga sa pananaw sa Dios nga niadtong mga panahona nga usab ako sa gigamit sa Dios nga ang kinaiyahan o kanang pagkinabuhi makita gud sa Dios nga niadtong panahona nga usa sa tin-aw nga pagpananaw sa Dios nga usagod nga kanang sulugon sa Dios nga niadtong panahon na igsoon mingon ko nga mura og kanang natubig na kung unsa may naa niining Biblia mga igsoon. Kung maghisgot sa kaayo, kung maghisgot sa kanang unsay mga naa dinha ako mingon ko mga igsoon niadtong panahon na murag na tubig-tubig ang pulong sa Dios pinaagi din sa Biblia pero sa karon mga igsoon mingon ko nga kini kilumutan gyud. No? So sa tanan nga ako nga kanang ipadayag mingon ko nga gilumutan magyud sa buhat 9:5. Sa buhat 9:5 ako ato ning patalinghugan at ipabasa ni sis ug mo ni atong nahimong uluhan ini ato ang panigusa. Pastor. Buhat kapitulo 9 versikulo 4 nagay diri sa verse 4. Natumba siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong ginutos mo man ako? Kinsa ka ba, Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog miingon, ako si Jesus nga imong ginutos. Apan bangon ug lakaw ngadto sa syudad ug didto sultihan ka kung unsay imong buhaton. Ang mga tawo nga kauban ni Saulo ng hulong nga wala makatingog. Nadungog nila ang tingog apan wala sila'y tawo nga nakita. Nibangon si Saulo ug nibuka ang iyang mga mata apan dili na siya makakita. Usa ila siyang giagak ug gidala ngadto sa Damasco. Sulod sa tulo ka adlaw dili siya makakita ug niining panahon wala siya mukaon o moinom. Sa verse 10, dito sa Damasco, may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias. Pinaagi sa panan-awon giingnan siya sa Ginoo. Ananias, ug nitubag siya, "Aliya ako, Ginoo." Ang Ginoo ingon kaniya, "Lakaw ngadto sa dalan nga ginganlag tulid ug pangitaa dito sa balay si Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso nga ginganlag Saulo."
Ako siya ug sa pananaw nakita niya ang usa ka tawo nga minandag-an niya gisulod ug unya may pandong kaniya sa iyang kamot aron makakita usab siya. Si Ananias nitubag, Ginoo, daghan ang nagsulti ka na kung may tungod kaniya ug sa mangit-ad ng mga kadaugan nga iyang gibuhat batok sa imong tawhan dito sa Jerusalem. Ug karon ani Asya sa Damasco ug gihatagag gahom sa mga kadaguan. Iatong panahon na usa sa gilutos sa usa ka tawo kaginganan og Saulo. Amen. Amen. So niadtong panahon na mga igsoon, dunay daghan nga mga katawhan nga mga alagad sa Dios nga susama kanato nga gilutos ni atong tawo nga ginganan og Saulo. Nga sa atong panahon karon nga ang Saulo nga gisgutan dinhi sa Biblia mao si Apostol Pablo sa pagkakaroon. Amen. Niadtong panahon na si Haring Herodes nagahatag niya og katungod aron nga ang mga alagad sa Dios niadtong panahon na lutoson ang iyang gihimo niadtong panahon na ni Saulo nga bisan kinsa nga mga tawo niadtong panahon na lalaki man or babae nga makit-an niya nga magtawag sa iyang ngalan iya kining pagapatyon. No? So sa kahibulungan nga gihimo sa Dios niadtong panahon na ipakitaan si Apostol Pablo nga mao si Saulo, ipakitaan og dako nga lipat o kilat nga gikan sa langit. Niadtong panahon na si Pablo nga mao si Saulo natumba sa iyang gigiagian gumaadto ta siya sa dapit sa syudad dito siya magahimo o kasamo nga mao ang pagluto sa mga tao sa Dios. Iyang nakita niadtong panahon na mga igsoon nga kanang kahayag gagikan sa langit o may tingog siya nga dungog gagikan sa langit nga niingon dito ang usa ka tingog nga mao ang manulunda o ang anghel sa Dios nga niingon siya, Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo man ako? Apan siya, Saulo mga igsoon, sa iyang kaugalingon, wa siya nahimo, kay niadtong panahon na usaman siya kanang murag ang iyang kaugalingon lunong, at dili siya makalihog, di siya makatindog, di siya mo sa ihimo, dili siya makahimo mga igsoon. Niingon siya sa iyang kaugalingon, Ginoo, kinsa ba ikaw? Pero naghimata siya mga igsoon niadtong panahon na. Ginoo, kinsa ba ikaw? Ingon ang Dios nga ako mao ang imong Dios. Ingon ang manulunda nga ako mao ang imong Dios. O gayon niadtong panahon na ibutang siya dito sa dapit. Diin dito siya mapahulay nga mao ang manulunda nga nag-ingon nga diha sa iyang pananaon Ananias at tuwa ning tawanan dito sa dapit siya dito sa dapit nga diin dito siya ning kanang pahulay ulihi sultihi apan si Ananias mga igsoon nagpanuko siya kagalingon. Amen. Sa pag-adto dito nga dapit, ngano? Tungod kay katong tawhana mga igsoon usa ka bangis nga tawo. Amen. Usa ka bangis nga tawo, usa ka tawo maglulutos, usa ka tawo himatay. Niingon si Ananias, Ginoo dili na ko na makaya. Apan ang Dios mo'y naghatag og busog, naghatag og kanang kalipay ni Ananias nga iyang atoon si Saulo. O dayon niingon ang Dios nga gipili ko siya nga maoy mahimong muulagan kanako. Amen. Ha? Gipili siya. So niining atong presenting panahon karon mga igsoon, unsay atong may apply sa atong kinabuhi nga bilang
kita maoy si Saulo. Amen. Kita Hallelujah. sa atong kaugalingon sa diha nga kita mga lagad, mga igsoon, usahay hamukon puta sa daghang pagsulay problema sa kinabuhi. Oh? So diini nga tong presenteng panahon, ako moingon nga okay na ba ta? Nga niya ta ning pailalom niining atong nakita nga Jesus Christ bisingon. Okay na ba kayo na to? Nga sa atong material nga pagpanglawas itako ta sa Dios sa atong sa atong kaugalingon sa diha nga hamukon ta sa daghang problema mga pagsulay sa kinabuhi mudol ta sa Ginoo nga Ginoo ano ba? So okay na ba kayo na to? Sa diha nga kita dito ba sa Dios pinaagi sa atong pastor? Okay na ba kayo na to? Mga igsoon mingon ko nga kining tanan nga atong napatunan karon, kining tanan nga atong nasinatian karon, kumpi atong tan pag-ayo. Amen. Nga kini dili ni maagaw sa kaaway. Amen. Samtang na kinabuhi sa ining kalibutan. Ha? Tungod kay sa atong pagpangalagad mga igsoon, di ba atong napatalinghugan nga sa Sunday School dinhi nga atong napatalinghugan kanina nga kining atong pagpangalagad mura ni siya lumpa. Amen. Ha? Mura ni siya lumpa. Dili ni pakusugay. Dili ko ni kanang singtong kag maayo mga igsoon aron jud kag makitaan sa imong igsoon nga ikaw usa sa alagad sa Dios nga nakitaan ka nga ikaw kanang naningkamot yun nga gipakita kini mo nga ikaw gikapoy o gismot. Ang pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, hinay-hinay kay diha niya nang hinay-hinay na anang paglawtay. Amen. Hallelujah. Kinsa man ninyo'y kanang nahinumdum. Kining lumba sa usa ka kanang lumba sa kinabuhi, kining usa ka unggoy o kining usa ka bao mga igsoon. Ha? Batid din ninyo nga ang usa kung magkumpara ta sa usa ka unggoy o ikumpara sa usa ka bao nga naglumba sila kung tan-aw nimo usa lang hakbang sa unggoy ang bao mga igsoon napakain natin sa ulahi kayo. Pero kumusta? Kung kinsay ning daog. Ha? Kinsa man nahinumdum ninyo ini? Ang unggoy mga igsoon samtang siya sa iyang kaugalingon nga iyang nakita nga usa na ko kalukso katong buhot apat to. Oh? Dahil nakakita man siya kay lumba man sa kinabuhi mga igsoon. Ang unggoy kung usa ka bao. Ang usa ka bao mga igsoon samtang siya sugal sa lumba sa kinabuhi bisan sa iyang kahinay naghinahinay ra siya og lakaw hangtod nga lakaw nga wala niya nagpasi kung di na siya niadto dapit. Ha? Pero ang unggoy mga igsoon samtang siya nakakita man og kahoy nga landong kaayo nagduyan-duyan siya dayon dito siya natulog. Oh? Pagkatulog niya mga igsoon nahinanok siya sa iyang pagkatulog. Dayong nahinumdum siya mga igsoon nga naa siya'y lumba nga giapilan. Apan pag-adto na pag-abot sa dag-anan mga igsoon dito na ang bao nagakupot na sa dag-anan. Amen. Sa lumba nga ilang giapilan. Ha? Ingon ana mga igsoon ang atong kinabuhi. Usahay mga igsoon sa lumba sa kinabuhi nga atong giapilan. Kanang giingon sa Biblia ni Apostol Pablo mga igsoon nga ang inyong kaaway wala sa gawas. Ha? Moto patana. Ang inyong kaaway wala sa gawas kung dili nasa sunod ninyo. Ha? Kinsa man ni mga tawhanay gisgutan ni Apostol Pablo ini mga igsoon. Diha sa imong pamilya mga igsoon. Amen. Ha? Nakabantay ba kanya na? Diha ato yung masinati pirmi na nga so kanina. Diha nato na masinati permanente sa atong kinabuhi. Ha? Diha nato na masinati pirmi sa atong kinabuhi. Nga usahay sa atong kagalingon mga igsoon kung panahon na nga kita magsimba sa Dios
kanang nag-asikaso ta mga igsoon, daghan kayong mahimong dahilan, nga mahimong sisi aron dugay ka makabotog sipahan. Ha? Ingon ana mga igsoon nga nagkinabuhi ta dinhi sa lumba sa kinabuhi. O gayon kanang gisgutan din na nga ang imong kaaway wala sa laing dapit kung dili na sa dulo ninyo sa sunod sa inyong panimalay o sa imong pamilya. Kay usahay mga igsoon, samtang magkaplano ka nga imong alagaron, imong simbahon ang Dios. Napuyawa nga kanunay nagalibot-libot aron papakita og tugunon, mangita og bikil. Amen. Aron nga ang imong kasing-kasing malayo o ang imong kaugalingon o ang imong pamilya, imong asawa, imong bana biglo ni anang panahon na. Ha? Pero na igsoon sa akong kinabuhi sa unang panahon o ining panahon na karon mo na'y kanunay na akong masinatian mo igsoon. Usahay, punta pa lang sa'yo mga igsoon, di na nato ato lang masinati nga ang atong naong, di na madruing tungod kay ining hamo ang buhat sa kaaway nga maplano untata nga ang Dios alagaron niya ng panahon na apan ang imong kaaway mga igsoon kanunay nang naglibot-libot nga aron maling laka. Apan salamat sa Ginoo mga igsoon nga nining mga adlaw ihatagan gihapon tagkusog. Amen. Pasko aron nga ikaw moalagad kaniya mga igsoon. So niining atong panahon na ining atong panahon karon mga igsoon. Dili lang kasi Apostol Pablo lamang nitong panahon na nagalutos sa Ginoo o dayon daghang mga ilanan nga ang Dios nagahimo og mga timailhan daghang nga naghimo mga ilanan nga aron pagpamatuod niadtong panahon na nga ang tanang mga tawo nga nagmaduha-duhaon sa Dios, ang Dios nagahatag og mga ehemplo, nagahatag mga ilanan, nagahatag og daghan nga kanang daghan nga paagi nga aron ang mga tawo niadtong panahon na nga mga maduha-duhaon motuo nga ang Dios buhi ang Dios nga ginagan kanila o kanato karon nito presenteng panahon. Si Apostol Pablo mga igsoon ug si Apostol Pedro yatong panahon na sa diha nga siya usapot kalagad sa Ginoo. Ipakita usap og dakong tabang, dakong milagro ang Dios natong panahon na. Unsay mga milagro nga gihimo sa Dios mga igsoon tungod si Apostol Pedro usa sa alagad sa Ginoo. Gipangitaan usab og paagi, dilutos usab si Apostol Pedro nitong panahon ni Haring Herodes. Ang gihimo ni Haring Herodes mga igsoon, si Apostol Pedro gapuson gibutang sa dapit dito gibilanggo sa dapit sa karsel og niya nang panahon na sa dako nga pagtuo ni Apostol Pedro nitong panahon na itapangan siya usab siya sa Dios. Usay tabang sa Dios nga gihimo kaniya mga igsoon. Samtang ni anang panahon na, ni anang mga takna, himuan unta ang pagpatay ni Apostol Pedro ni atong panahon na sa mga tao ni Herodes. Apan, dunay mga manununda, dunay mga anghel, nga si Pedro mga igsoon sa iyang mga daghang kapos, sa iyang mga daghang kanang kadina, nga giligos diya sa iyang mga kamot, bukton, apan ang manununda sa Dios mga igsoon, nga gikan sa langit, mooy nagahubad ni Apostol Pedro ni atong panahon na og dayon nga ang ganghaan sa karsel nga mooy gihimong gibilangguan nangabuka ni atong panahon na. Unsay tuyo sa Dios nga nagapakita gyud og daghang mga milagro ang Dios aron lamang pagpaila sa mga tao nga maduha-duhaon. So ini panahon nato karon mga igsoon dili na ta maduha-duha. Kung unsa may ana kanato ginuuray mo'y masayon kaysa itong hunahuna karon mga igsoon Ginoo'y nasayod sa itong hunahuna karon si pastor o mingon sa toa mga igsoon nga kaya ba ni muning duulo ning mga tawhana nga nadala o kining iban sa akong kagalingon mga igsoon mingon ko nga Ginoo ra gyud mo'y masayod sa akong kinabuhi nga naman
dili ko mga akos ko kapalingon ng suon. Ano? Kaya pakingon bitaw ni Ginoong Hesus. Ha? Kisa na hinumdum ninyo. Pakingon ni Ginoong Hesus. Pedro, gihigog mo ba ako? Pedro, gihigog mo ba ako? Amen. Si Pedro nitong panahon ng mga igsoon, Pasko kaya siya napakita sa Diyos. Nga arundog lamang nga ang Diyos mo to kaniya nga siya nahigugma sa Diyos. Oh, usay nahitabo. Pagingon sa Ginoo, Pedro, gihigugma mo ba ko? Ingon si Pedro, oh Ginoo, nahigugma ko nimo bisan pa sa kamatayon mo unong ko nimo. Apan usay nahitabo igsoon? Sa diha nga si Ginoong Hesus gisunod-sunod sa daghang duot sa katawhan aron og patyon kapuson. Og dayong nakitaan si Pedro mga igsoon nga dili ba ikaw kauban ni ining tawhana? Usay gihimo ni Pedro mga igsoon, ambot. Wala na ko ikailan kining tawhana. Usay na ito, iyang gidisidan nga siya wala kaila sa Dios. Munang sa akong kaugalingon mga igsoon, ako di ko mga ako gawas lamang pinaagi sa atong buhay nga Dios. Ngud kana iyang ipahimo sa ako nga kaugalingon. Ako mubuhat o ako maingon nga ang Diyos na kayo mahibalo sa itong kagaling mga igsoon sa pagbigbisog ni anang dapit ng mga kritikal nga dapit igsoon. No? So salamat kayo mga igsoon. Ining mo po nga mensahe o niyo kong ni Pastor, pag-iyon ni Pastor nga ako ng turno karon wala ko kabalibat mga igsoon. Okay, Amen. Uminsahe ko pero ura ko baboy nga hinuktan nga dili ko katog layo, dili ka ridre, dili ka dito tungod kay sa lugay panahon karon pag ko nakabalik mga igsoon og anhi dinhi sa palpit. Hallelujah! Woo! Amen. Wa ko palibad mga igsoon. Ano nga ning palibad ko tungod kay kung mobalibad ko sa Dios, mobalibad ko mga igsoon. Mo pasig maparehas ko ni Jonas. Amen. Hallelujah. Maparehas ko ni Jonas. Hallelujah. Si Jonas usay kinabuhi ni Jonas mga igsoon. Sa dihang nga ibadat, sa dihang nga gisugo siya nga Jonas. Walihin ning syudara. Kining syudara puno ni sa mga kadautan ng ilang kinabuhi. Apan si Jonas mga igsoon nga padung sa Dios dito sa dapit sa Ninibe aron sa pagwali sa maayong balita. Unsay gihimo ni Jonas mga igsoon? Ingadto hinuon siya sa Tarsis. Ang Tarsis igsoon kay di man pwedeng lakon. Nakakita siya barko dito pingon sa Tarsis ug siya ning sakay. Karon kay di man gyud mahimo ang iyang kaugalingon mao'y buhaton ang tuyo sa Dios, ang kabubuton man gyud sa Dios may pahimo. Pag-abot nila sa dapit, sa lugar nga dito, bali ng nilabihan, natulog na. Oh, murag wala na. Nakitaan siya sa sa kapitan, giingnan siya nga, huy tao, pagmata, ayaw pagkatulog. Tao ka ang imong Diyos, kay basig luwasunta sa itong kahimtang karon. Apan si Jonas, mga igsoon, wala ko. Sa ikatulog ka sulti sa kapitan nga tao ba ang imong Diyos aron tagluwason sa atong kahimtang karon kay nagkakakusog ang hangin, o dito na ning sulti si Jonas nga usa siya kalagad sa Dios nga padung unta diha kadapit apan siya may palibad. Unsa iyang gihimo ning hukom siya sa kaugalingon nga pahulog na lamang siya sa dagat. Ingon si Jonas sa igsoon nga ihulog na lamang ko ninyo sa kahiladman sa dagat. Og tuod man nahitabo nga mo'y mando sa kapitan kay mao'y hinungdan sa ilang kalisdanan nga ilang nayaguman gigapos og dayong kita gihulog sa kahiladman sa dagat. Apan unsay nahitabo dunay usa ka isda nga dako kayong isda nga mo'y naglamoy ni Jonas o dayon dito sa gibugwa sa dapit sa Ninibe. Hallelujah. Usa ka dako
kanang milagro. Unsa kadako nga kanang pakuha na itong panikiingnan sa itong kinabuhi karon. Kaya samtang ang Diyos magkatawag kanimo nga pag-ingon ni Pastor Brad, imo na niya kuno. Wa ko ning balibad igsoon. Isa ka mubo ora nga akong pakikambit, wa ko ning balibad kay base ko mga paresta ni Hunas. Igsoon, ining hamubo nga mga mensahe. Akong gituuan nga kini sa atong pagpamauli, mo'y atong ning makuha ang mga punto, mga basihanan, samtang mag-alagad ta sa Dios. Daghan kaayo natong masugata sa Dios. Hallelujah! Akong papa, akong mama sa tinutang mga igsoon. Samtang niadtong panahon na nga ako usa ka alagad sa Dios. Nakita gyud sa Dios o nakita sa mga igsoon, mga akong ginikanan kaniya pa man sila nga usa ko sa tao sa batid niini na Biblia. Wa ako'y bisyo igsoon. Pag-inom, pagtabako o pantang mga bisyo, wa ako'y bisyo. Nasinati ko nila ni mama. Apan sa diha mga igsoon nga ako nalayo sa atong buhi nga Dios, napasagdan ako ang buluhaton o nagkadidiin lugar. To ako dito aron nga kay akong gituuan nga samtang na ako sa layo magtagpo ang Dios sa pagpanginahanglan sa mga material nga butang apan kawang lang yapon mga igsoon. Sa dapit dito ko kanang naglaroy-laroy aron sa pagpangita sa butang material. Akong nahalagyan mga igsoon nga ipon ko katulog sa mga taong walay mga kanang walay kaon-kaon sa kinabuhi. O laktod ka pa ka istorya, ipon ko atong mga taong buang tungod kay ang og dili ko moipon atong mga tawhanang buang mga igsoon. Usa-usab ko sa madisgrasya ni atong panahon na. Ano man, kay kanang dapit nga akong giyatuan, usa sa dapit nga dili atong nga dapit. Asa man na mga dapita mga igsoon. Na dito ang tanang klase sa mga tao. Tanang klase sa bisyo na dito. Apan ang akong gihimo mga igsoon, ipon ko nila o katulog aron sa paglikay nga ako kanang dili madisgrasya. Apan sa akong gihimo gitubag yapon sa Dios. Nakapauli pagud ko dinhi sa tong dapit bisan sa daghang namong problema sa akong misis. Nakapauli ko diri sa tong dapit nga walay nakulang kanako nga hitso ra gihapon o kulamoy. So ingon ana mga igsoon nga akong ika-testimony ninyo nga sa tanan nga daghan nga mga nasinatian sa kinabuhi di na gud ako malimtan. Og ining panahon na karon mga igsoon, ako itudluan ako akong kaugalingon. O ako manghinaot po ko ninyo nga inyo po kong i-prayer nga ako mawat-an na yun o gana sa mga butang buluhaton nga dili mao'y atong buluhaton. Ako mga igsoon, maugunay ako nga kanang ipangandoy. Kay bisan gani ang akong misis mga igsoon sa diha nga mag-irgume og sulti. Moana akong misis, kulang pagkukaw ka ng pag-alagad. Ingko kulang pagkukalagad. Iampo ko. Nga unta, ka ng butang. Nga dinhi sa kalibutan. Nga mooy makalaglag sa itong kalag. Nga mawatan ko o ka ng bukma. Mawatan ko o ka ng kaibog. Tungod kay samtang sa diha nga ako mga igsoon nalayo sa itong buhi nga Dios. Bali na na akong bisyon. So, mao nga mga igsoon, ako gud miingon nga ang mubok nako nga mensahe karon. Ako ning giingon ninyo na ayaw ninyo tutuki ang nagtindog dinhi sa altar sa grasya. Amen. Dili mo tutuki ninyo ang pulo sa Ginoo nga gikan sa tuki. Amen. O ako mingon mga igsoon, yadin hiragod taman, kining ako mga mensahe, o akong ihatag sa atong pastor, o siya na'y magahulib sa tanan, nga akong wala na akong ikasulti kaninyo. Maayo.